Usa ka lalaki nga nang hold up sa usa ka babaeng biktima sa Cagayan de Oro City ang nadakpan gilayon sa kapulisan. Human nabiyaan sa sospek sa iyang pagsibat ang iyang cellphone. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Pasado alas 6 sa buntag, nagpatabang sa buhatan sa Police Station 6 Puerto ang usa ka babae nga nabiktima matud pa sa hold up sa Barangay Bugo, Cagayan de Oro City. Usa ka lalaki matud pa ang kalit miduol kaniya ug gitiunan siya og armas. Apan misukol ang biktima, hinungdan nga wala nadala sa sospek ang iyang bag ug cellphone. Sa pagsibat sa sospek, nabili niini ang iyang cellphone. Paglabay sa pipila ka oras, dali kining nadakpan sa kapulisan. Pinaagi sa Joint Hot Pursuit Operation sa Taguluan Police ug Puerto Police Station. Ang sospek na ilhang si Joel Molihon, nga residente sa Barangay Kasinglot, Taguluan, Misamis Oriental. Convicted po ni siya o na-prison po ni siya sa sa mga kawat nga kaso sa may Taguluan area. Natural lagi siya nga mangawat dito sa ilahang lugar. Din na po yung mga information nga kini sa involved po ni siya mga robbery dito sa may Taguluan, gajaging ang tao, ilang tiyonan o pusil. Na-recover gikan sa sospek ang usa ka .38 nga armas, lakip unom ka mga bala. Giangkon sab sa sospek nga iya ang armas ug siya ang mihimo sa krimen. Sumala niya nga iya kining nabuhat tungod wala kuno siya pangpalit og pagkaon sa iyang mga binuhing manok panabong. Nangayo sab kini og pasaylo sa iyang biktima. Nagingon ang bay nga inutang na ako ni ayaw ni. Ito naginiluga din ni. Wato sa una agapon. So may rason nangawat ka? Katulad lang partis bagus manok. Gamay na lang niya kay igalisod lagi wala may pare gapon kay baha bitaw. Ito kan tubig. Motor pagkatapon ako sa bay dito na wala tiunan. Kasong robbery with physical injury ug paglapas sa Comprehensive Firearms Law ang atubangon sa dinakpan. Kauban si Jaybird Pairat sa kamera. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao.